Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong buntag ganing yung tanano, mga ka-listeners, no, maayong udto, maayong gabi Adlaw na ikarong Huwebes, no, isa 14 na sa buwan sa Mayo, tuig 2025. Pista na rabaro sa buwan makalas, awa dyan ang pauli, ano kalakihan ng mga ka-listeners, no? Sa dili pa din, no, shout out dahil ko sa tanan nga nagsunod ang ramahan, no. Salamat kayo sa pagsubaybay. Inaduna ni James Santero. Salamat kayo, idol. Sa tumaminti ni mong pagsunod sa mga sugilan, no. Nagikan sa anang drama. Salamat kayo, no. Okay, no. Isa maglangan. Ang suwatang patulong ay pinada sa usa ka babae, no, nga magpatago lang sa pangan nga Doris. Sinuwat kini ni Ray Arellano, no, mga ka-listeners, no, banig yun sa pagpaminaw, no. Sakto ako ang pasultihon nga ang sender si Doris. Kini akong problema, bahin ni sa akong anak nga na problema in taon tungod sa kalaki ani akong bana nga sobra kahimabay. Ug kun ngano og na problema ang akong anak, ingon man kun ini ang mga panghitabo. Oh, yes, I'm a great pretender. Chill! Ang bitso big undang hinoon. Ay, day! Asan mo jail? Ako jail dire, asoy! Ha? Ako jail ba? Asan mo to? Uy, ngano ako ipangitaan nimo? Mag-jail day ko? Ay, pao, siya mauni pambato na to, bida. Para mailan mo rin kita, tag cute, bata maka-jail ta. Hilam na taliyo cute imong mata. Unsa man kuno jail nimo? Nay, buhok nimo murag kuan man na. Naigo naman na sa El Nino. Ragiwaan ako ni mong upaw da, parang padol ako gigangan lang ni mong upaw da. Ayaw sa na dili ako ha. Bida sa demo eh. Ayaw na lang tataliyo. Ikaw pa buutan-buutan, na inaong murag hangol. Sige. Amaya lang yun ko dahil. Amaya. Dog-daog ka kining mapausanon mong bana nga sa hilom nagbako, nagdagoy-noy sa kasakit gumikan sa mga pagbibiyay o pagtamay sa kabinuhat nga mo'y gihandom alang kaniya. Hilam diha ay lapayon tanong kanin takore. Pangas ka sa kita sa dal. Ikaw ba sakit? Naong, di mo taliyo. Takore, pag yun mong labay. Naong nimo ay, nagtuo kang blind kay kus mga raket nimo ha? Na ebidensya ay, nahurot na nagkalarot imong buhok sa mga babae tungod sa kamaayo nimong muungad. Ay, sa... Nahurot nagkalarot imong buhok kay mao na gisigihag biras imong mga babae. Imbento na sa... Imbento saba ka diha ay. Imbento Imbento go taon. Oy, timan itulyo ha. Mo 16 ng edad sa tong anak, hapit na mo ulitaw. Di ko gusto nga maliwat na ni mo hanggawa ka nga hangol sa mga babay. Hindi pataka ang lagay. Kaya tinuod, ha? Nay, kada nag-short. Ha? Ay, man. Awarang hangol. Hindi si mo tanda ng asa. Hilom. Hawa na. Pwede. Nagbaho kang angso. Nabiha sa nanak ang... Pahawa ba? Walang yay! Nahibaw kung unsa kahimabay ning akong bana, mao nga ako na lang gipasagdan. Bastang importante, di lang may mapasmo og ang iyang pamilya. Pero, huwat ra kong gabaan ning tawhana nako. O niya, Tay! Muka, di ba ta? Muka, uy! Unsa man toy? Tol! Taytol ka rin. Ito de, diba tulyo may mga hindi tol. Taytol. Unsa man taytol ah? Unsa mo kay? Tay, pwede na kung manguyab tayo, no? Uy! So, ano daw nili ulit tao ka na? Ano man ha? Nanakayab ha? O patay, ngita ko. Ah, nagyod, ngita, yun. Kaya, pili agi ng mga gwapa dong ha? Ayaw, pangitang batig na ako. Parang nanay, tay. Nyakot! No? Siguro. Nyakortahan mo, di gusto na ko. Gwapa nga kortahan. Si nanay mo, gwapa na, pero nalay gamay kwarta. Katong yung mga kwartahan, ha? Basta tay, ha? Ay sabang nanay, tay, kay busig masuko. Suko ko to, ano so? Ano suko ba? Ingna ko masuko. Ay, masuko, basig. Masuko niya, bunalan kong nanay. Ingna ko, bunalan kang nanay ni mo, ha? O tay. Pre,
tinuod ng under kasi mo asawa, pre. Ako, told you. Under ko tan. Ako under. Never may tabo. In my life, never may tabo na. Yawas ra. Oh, pero ano kasulti mo ka na, pre? Bro, Tungod kay may bag-o man kong gipagawas nga survey result ni sa ato. ba? sure Nga, nga. 80% ang mga under sa asawa. O nya, 20% na lang nahibilin sa dili under sa asawa. Biro na biro ta. Apil ko na 20% bro. Bintasan di mo. Mao, pre. Apil? Ug naibaw ka po nga ang na-apil sa 20%. Kisa man apil ko? Nganong dili under sa asawa kay doon na dai sila yung mga pag-ampo nga may pirmi nilang gamiton sa pag-ampo para dili sila ma-under sa asawa. Mo ba? Mao na pre. Before na sila magkikatubang sila asawa, mag-ampo sila. Mao na nga, di yun sila ma-under. Nahibaw ka kung sila pag-ampo pre. Wa ko ba sa'yo na nada? Huwag ka hibaw. Wa lagi! Bilong ni kasi 80% nga under sa asawa. Abong mo, Chitoy! Bitaw pre, unsa man yung sekreto ni mo pre nga, di man yun ka ma-under sa mga asawa. Sultihan ka, pre. Di mahitabo nga ma-under ko. Kay, ako, bida. Ilista na ako siya. Darandero ko niya. Darbay daghan tao mga cute-cute, diha. Mao ba pre? O, daghan kay siya cute-cute, eh. O, mga hadlo kayo na siya. Siyang ma-under ako. Bidaw sa kaut. Dagan na kang babae pre. Ay, sos! Di nila sa ato, pre. Puros kung natilawan mga babae din, eh. Yung sa mo pagkaibaw nga mo sila na tilawan pre. Pinagi lang sa baho, pre. Ha? Kailan ko sa ilang mga baho. O di na ako sila makita mailan nila na ako ilang baho. Naita ng tindira, squatty ng skina. Tilawan ko na tanan. Ha? Kadang tigkuha niyang lamaw din. Nga na to. Kadang maglakaw-lakaw, tigkuha ang lamaw. Tilawan na ako. O sa may lami pre. Mura sa lamaw. Katong tindirang paan pre, sa may lami ato pre. Pedro, birado. Mura sa bawag. Kana eh. Kanang doon tilawan ko na. Murag buwan tabagak na. Oh, tindira murag buwan sa kina. Ako man ang asawa pre. Asawa rin. Tay, nan ako naibgan tay. Ha? Ako si pangyaban tay. Kinsa siya? Si Jubil tay, anak ni nang Sidra ba? Uy, anak si Sidra? Utay. Ayaw na anak. Ano mo tay? Sabang nanay ni mga. Ano sa mo tay? Kasi Jubil, yung mo na iksod. Bungot si. Ang gunay mo? Ayaw na pagkasawa tao doon kay. Iksod tao doon mo. Ako na ka nagsigawas. Intor, dali na mga on na ta. Ano lang mo nay? Busog pa ko. Say busog. Oy, diin magkadikaon. Basta busog pa ko. Para ako sa kwarto nay, pauwi ko. Uy. Milagro da, wa mo kaon. Mag-una-una mangyunta ni duol sa lamesa bisag wa pa agdaha. Milagro uroy. Nakabantay gid ko nga murag termi lang yung magluya ang akong anak. Naghuwat ra sa kong musulti siya. Pero ako lang gid siyang gibantayan. Unya. Hoy Tulyo, Day. ati manan ang anak nimo ay murag na anay problema da. Kay murag nakabantay ko nga murag lahi na magmanga linihukan. Sos na unsang tao pa doon. So, no. 16 na yung anak. Kapit na muli tao. Siyempre, may kausaban yun, di ba? Di ba, Day? May Ay. kausaban. Kay, di madugay, nguyam na na. Ay o lagi, pero lahi gyud. Murag dunay problema nga dili lang niya ikasulti nato. Ay, sos. Ano problema, ay? Ako rin bahala na itong anak. Halatao, Uy. hiwayla. Yawards. Hiwayla. Murag malipayon man ang akong anak. Ngano ka ay? Toy. Unsa kay nakaon ani? Halatao ka. Ana, murag do na gid ni kahibulungan da. Akong adtuon. Toy. Intoy. Ay, nanay, kung gwapa. Ikaw na nanay.
Tatay paragod, murag nahibong kay ko ni Muda. At usang adlaw, murag kag napusas itlog. Pwerte gid mong luyaha. Karon pwerte na sa dimong lagsika. Murag power kaayo karon. Ayaw na, nanay. Ay, kay buong nanay, kay inlubi na ko ron. Mao ba? Uy, kanindot. Wow, ha? Sige, nay. Kay manglaba pa ko. Oy, Intoy, pangugas unas mga plato, dong! Mana, nanay. Nangugas na ako. Yeah, words. Kugihan kaayo da. Patay! Kuyawan ako ni mo, ginukto ko di Remy na. Sorry, tay. Anak ko nakitaan nga na igan ako. Very good, very good! Guwapa kayo, tatay. Unya, buutan. Pagkain, unya, mura siksi na gagusto na ko, tay. Liwatin nanay ni mo, gwapa ha? Berbeda. Ibang-ibang Panoon? Bida ng istorya, bro, kagihas. Istorya na, gwapa mo ka. Guwapa kayo, tay. O gusto kin ako siya. Siya ang akong pangasawon, tay. Masa Siya akong pangasawon. siya nakahaang imong pangasaon, Mm. mura mo ka ng utana. Kinsa mo ka ng bayhana o tagadiin. Taga din nila siya sa ato, tay. Yay. Ang siya, tay. Kinsa mo na anak. Anak sa tusilingan ba? Kanang naiparlo sa unahan, tay ba? Si Gina, ang iyang mama, si Fiska. Oh! Si Priska. Kartigas para lusukos. O, tay, yung anak, Gina ba? Tiski. Kita na tiski, tay. Check. Babindan sa mo. Di na pwede nak. Hindi pwede, tay. Di na pwede nak. Ibaw ka na ang iksoon. Bisa yun ang tingog mo. Mapon! Oh. Pasensya ka na nak. Utsaon nga. Sus. Grabe ya, tatay. Pila ni kabukit log mo, tay. Walo ni. Walo ni, tatay. Walo ni kayo. Pila ni kabukit sus gawas mo, tay. Daghan na sila anak. Wako kaihap. Kaya naglibog ko. Nuko. Sunshine, di pwede. Si Jubel, di apon pwede. Gina, di apon pwede. Kinsam na ako minyuhan ni, tay. Katulisay sa Diyos ko yung Pedro. Pwede na to. Magita ato rito. Ayaw rin sa to. Aso ko mangita, tay. Atong Middle East, ha? Mangita ko Arabiana ni. Piyasa di mo, tay. Mo ikaw gusto na may tabo, tay. Hato ko mga asawas gawas. Ato ko mga asawas Middle East, ha? Ayaw dito dong. Kuyo kay dito. Wako raban niya to. Amatod pa ito ni Pilbanyok. Watay ka sa gubang dito. Sige magubat dito. Ayaw dito. Magdito dito. Watay ka plitin dito. Piyasa di mo, tay. Ay kablar ka. Ako'y mangitag mapangasawa ni mo. Naidagan! No, na niya. Giga na sa nani mo. Ha? Nagikan ako. Dili nagikan ako. Kay wabang ko kasudya. Ah, saan ka ngita, be? Tus ka magayan mo. Kasudya. Naidagan dito. Ha? Laro tatay, sa? Naitag duha bichiko. Ito, biting ko sa pagtulubay, matikwan. Wala ko ba dito? Biyasan mo, tay. Biyan mo, juro, tutin mo tanang babae din sa atong dapit, tay. Nabigi ka, tay. Napakalisuli mong itlog, ha? Kapaw. Ay nga maning akong anak. Kamalipayon ani ganina, karon mura naman sad na pusoy. Bida, pagkadili masabot. Ako duolon be, klaruhon kun di kun unsa gyud problema aning bata. Murag ako'y mabuang aning kalakihada. Nak, Nay. unsa naman sad ha? Unsa naman say dahitabo nimo ngano ka man? Mura ko na ilamin ng kinamboy, anay. Imbis malipayo na tat ko, kay may nakita na ko mo'y makalipay na ko. Isat po pwede. Ha? Ngano god? Unsa man ay problema gyud nimo nak? Ay, tatay. Sige lang ingon, di pwede, di pwede. Pulos lang, di pwede. Time pa ha, ngano man pasabta kuno ko tarong akong istorya. Ako mo ginas tatay, na nga may naibdan ako, unya, mingon siya, dahil nga, di lagi pwede. Ngano magkuno nga di man pwede? May landay siya, bisag kinsa lay tirahan niya, unya ikaw iya kang bawalan. Amos na niya, nay. Kay ngano man kuno sa bay rason nga di ka man pwede. Tungod kay bata ka pa? Di man, siya man sa gingon nga, sige dong, panguyab na dong. Sige, Unya lagi, ngano man kang bawalan man kaniya ron. ingon mo siya nga, di ko na pwede, kay ako siyang, Imo siyang unsa? ako siya iyon.
Isulti lang yun ako ni mo, Nay. Balag masuko ka siya. Ay, sus, nahibaw na ko ana, oy. Eh, boss, hindi ka, Nay. Ang dagang ko iksos ka, boss. Ayaw, tuoan na. Pwede kang mga sawa. Kaya nga naman, Nay. Ay, sa isang sabang tatay ni mo, ha? Ano man? Ang tinuod nak. Dili siya ang tinuod ni mong amahan. Saba, oy, sa hinayan ng tingog mo. Napasensya na, dili siya ang tinuod ni mong amahan. Ha? Kami klaro niyo eh. May pagmulayas ko ni mo. Ninyo, masiglis ako ni tinuod ni anak. Ah. Ha? Mulayas ko, Nay. Hindi ginoo ko. Bahala ka. Intoy! Anong balik sa gari? Intoy! Hoy, Intoy! Anak! Mao ni akong problema kay nilayas gyud ang akong anak ug wa na muuli. Na problema ko kung unsaon ako pagbawi, unsa akong buhaton, mutuo pa ka namong among anak, unsa man og kamo ang pasultihon, Doris. Hello, Lord! Good morning, Lord! Salamat sa tanan, Lord Mama Mary. Salamat sa mga pag-ampo, Ate Pres. Good morning ni mo, Ate Pres. Oy, good morning sa Lutufan. Oy, good morning Good na morning sa sa atong Lutupan. presidente, atong presidente senior citizen, Boy Prahinog. Og ni Udo Taguktok, payo pre, mayong good morning na pre, ibaw ko na radyo pati kusugan mo sa pit. Gahapon ang hatag na bag senior gahapon diri sa Cebu City. Kamu dito, Dongdro, nang hatag na. Wala, pagkapian na ko, naghatag na daan. Ayo. Naguna dito. Ay. Ate Jen, good morning, Ate Good Jen. morning, Kuya Alan. Good morning, mga mama. Salamat kay mga mama ha, sa inyong pirming pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. O niya gawas anak para sa mga dagko. Palit sad mo, Don Pepe Dark Chocolate. Ugom-ugom sa Dayamoniema o BML Special. Palit kay Crunchy ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, salamat kay Ate Jen. Ma'am. Hello, may adlaw sa tanan, Gulyat. Uy, may karahisgot ka lang sa katong paghatag bitaw sa mga senior, senior. no? Oo. Unya ako nang ikirit ang among buutan o abogado nga barangay kapitan sa Inayawan. Si Kapitan Kirk Bryan Repolyo. Basta, wala nga problema, maminaw Kirk. ko nung siya permi diri sa ato nga. Why istasyon. problema na Skirk, Ate Pres? Pwede rin bagali hatod na imo ano. Kaya ako nung magsakay sa sakyanan, niya, silingaw, maminaw ko siya. Okay, Attorney Kirk Bryan, kumusta ka diha, Attorney? Buutan nga barangay kapitan sa Inayawan. Ang imo ha, hatod ra. Bryan, dili oy, ato Dili, ko. madto ka. Mato ko. Ipatod yung tanong mo ha. May mo man kuno tingali. Oo, ipatod yung Kirk. Ipatod siya yung mga tao. Pwede rin man Ate Pres, hatod ra. Oh, hasta sila slapay gali Ate Pres. Mao ba? O abot sila slapay og adtos bukid kanang ang dili mga senior na gyud ba kanang kuan ba. Di na kayo ka. O di na kaparehan nimo nga kapuya ng kamulak to. Pwede re hato Ate Pres. Way problema na. Ingna niya ko kay ako ipatod ng lapay nimo. Okay. Oh, ako rin ipatod imo ha. So salamat kayo sa tanan nga mga senior. Og first nako nga nakadawat sa ako ang senior Ate Ha? Pres. Oh, Nakadawat ka? nakadawat ako, gitagaan ako. Dooy. Tagaan ako, automatic. Wala mo i-wave. Well, ako tayo iwi, pero pwede ko ka na iwi. Ayaw, Ate Ito. first time to na ko dawat, Ate Pres. Oh. Imo tagi picturean. So, taon, thank you kayo sa tanan. Nga. May sasunod mo ragtulo na kabuan tingali no? Oh, tingob, mayo na pohon, Ate tulo. Pres, tingob na. Salamat kayo. Thank you so much sa tanan na itong mga kaigsunan. Labi na yun na ang mga senior citizen, mga president. Salamat ninyong tanan. O nya, salamat kayo pod sa tanang mga bata nga minom sa ato ang Don Pepe Tablia. Thank you kayo ninyong tanan ha. Salamat kayo nya. Ugub-ugub sa bug ubi yema special ug Diamond yema special. Tasty Fish Cracker ug Paulitos Macaroni ang Crunch. Mao na atong usap-usapon. Mga bata, inom gyud mo Don Pepe Tablia. Unya sa tanan po nato mga dako labi na gyud sa mga tao ni Kuya ni Pipito dug GR Pipito giday. Shin sa Brumits may eds ni Inday Shin sa mga trabaho diya nga nindot kayo ang pagtrabaho tungod kay ilang giinom ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said panyawan coffee. Salamat kayo. Diha labi na gyud sa nag-birthday sa ato ang pag-record karon natin press Isa birthday man. ni Vice Mayor Choi Asdar. Ah, di
Okay. Sa 45 na. Happy birthday. Happy birthday, Vice. Salamat kayo niya. Sa tanong mga tao ni Vice Mayor Chili Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Araraw. Thank you si Ryan sa pagpaybaw ni mo. Ma'am Casmer, salamat kayo. Thank you ninyong so much kaninyong tanan. Nga inyong mga tao, gipainom og kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Salamat kayo. Ate Pres! Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar, ingon man ka ng bukol-bukol nato sa itong kalawasan. Ato nang imnan og Sed Panyawan Herbal Capsule. Kada adlaw, katuluso sa kaadlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Hindi pa diunto ni mo maugihapon, usag yapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Imong imnon, una ka mukaon sa imong padiunto. Mausap gapon sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na po daan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alay na ito na problema aning kidney o UTI. Ayaw na magkahadlok. Tugod kay doon na ni makatambal ana. Kana mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula. Sa Kugon Herbal Capsule, imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Salamat kayo, Ate Pres. Salamat po din yung mga bag-on ra ba ng mga sudlanan ro ng atuang mga produkto sa Sed Marketing, Ate Pres. Gipahibaw ni Sir Jerry nga mga bag-on. Alam mo kibaw nga kuan, bag-on na sudlanan, bag-on nagpakiti o bag-on ng mga kato ng atuang produkto sa Sed Marketing. Thank you kayo. Sa tanang mga taon-taon na minom sa atuang kaping matapang, nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo ninyong tanan. Ang kalambian ng atuang Sed Panyawan Coffee Mix, kaya ang kanang iyang kapait nila, duna na siya ingredient nga makapaayo sa atuang sukod sa tiyan kanang sa atuang immune system. Nindot kay na ato imnon ang kapaitan na nindot gyud kayo. Magtabang sa atong diabetes tanan ang atuang Sed Panyawan Coffee Mix. Unya sa tanan po natong mga kaigsunan nga migamit sa atong number 1 haplas ang Sed Lenamite Oil nga tinuod muwagtang sa atong mga panuhot pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katol-katol, kutong sa kabataan, ilikay pagyunta sa dinggi, unya, kung manghaplas ta sa ato ang Lenamite Oil, bawag ta nga ato ang panakit yun sa kalawasan, pero tabot ta, anar yun ta palit sa butika, di ba, Dwayne? Tinuod na, sa butika rin kita makapalit, pero nagi Facebook page ang Sed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangi tayo pang Panyawan Herbal, yun niya makita lang tanan produkto dito sa Sed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sed Element Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Kita kung layo-layo sa tas butika, kay natas kabukiran nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Mag-Shopee lang ta para idritso raghatod sa inyong panimay. Bam! Good morning! Diya sa Bantigi, Ilongos Leyte. Ilika ni mo Pablo Lumapas, Andring Lumapas, Joe, Jane Jean, M. Yung manasabla ni Marifi, Bunyel, Dudong Lumapas, Badet Lumapas, Alma Beck, Martin Beck nga to sa Colorado, USA. Nga monitor, salamat tayo sa inyong pagsunod. O ayaw ka makalimot nga sa atong pagpangaligo. Alam na sa itong mga kabataan at itong mga apo. Sed Celebrity Kojic Beauty Soap. Alang kini sa ato ang mga doon na ba kamoy pugis-pugis, up, whiteheads or blackheads? Doon na ba kayo mga wrinkles? Sed Celebrity Kojic Beauty Soap para magpabilit kitang batanon. Younger looking kutis artista, kutis porcelana. Mangutan na naman sa butika para original yun ang inyong mapalit. Ha? Mas maayong magkita sa inyo nga doon ay tatak niya sa sudlanan palit ninyo. Sed Marketing, SCAD. Sed Celebrity Kojic Beauty Soap. Salamat.
Kay salamat kayo nyo mga kaigsunan, ang toxin, mao gyud ni mo daot sa blood cells sa lawas sa tao. Ang atong blood cells importante, tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Inigkadaot sa cover o puto sa atong blood cells, mao ni hidungdan nga dagatag mga sakit. Major nga masakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, disease, uban pa natong balatian, iguman constipated ka o gingon man atong kidney problem, o nga i-flush out nato ang ang mga toxin nga nipundo sa atong kalawasan pinaagi sa pag-inom sa G-Detox Plus Herbal Capsule kay usa kini ka natural nga detoxifier. Usa ka natural nga remedy. Tigwag tang sa baltian. Puno sa nutrients nga mao'y makapaliguon sa atong vital organs. Aprobado ni sa FDA registration number FR 80715. Musa kung gusto kang mawagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga mahinungdan sa imong balatian o garon ligon kanunay ang atong vital organs inom kita matagadlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog kay number 1 kining mutagtang sa toxin sa ato ang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw, Dores. Si Inday Dores, Ate Pres. Dores. Oh, si Inday Dores mo ato sinder. Ang problema ning Inday Dores Ate Pres kay ambot lang tinuod. Ang iyang anak ba? Mga asawa na unta. Oo. Nya, ang aman, may man, ayaw na, kay di na pwede. Oh, mao ni ay problema Ate Pres. Naghanag-anak sa gawas. Pwedeng purting daghanag anak ni Doris aw ni sa timbangan niyang bana dong. Ha? Talyo? Talyo. Dili ay. Ilis talyo. Talyo. Talyo, talyo. Oh, talyo. Daghan kay anak Ate Pres, hapit ilang mga silingan, ilang anak. Oh, Daghan kay anak. oh ba? Ubay sa diyan ingon sa kada panguyab siyang anak Ate Pres, ingnon siya ayaw na di na pwede ako ng anak. Sumbong siya siyang mama, ang tanan nga babae din ni anak ni Papa. Sa problema dong. Pwede ka mga asawa na nila. Kasi tinuod lang, di makaanak si mong Papa. Nilayas taong bata. Inyo kong binuangan. Muna kanta, shame and scandal. Shame and scandal in the family. O nilayas ang bata tao na Tipres. Si Intoy, nilayas sa Tipres. Kay basin kuno di niya. Basin kuno pinunitan lang siya. Di siya anak. Mao nilang problema Maray ron. anak sa seleksyon ko. Seleksyon. Mao ni ang problema ron sa yang ni Dores nga unsaon niya pagbawi nga binuangan raman to niya yang anak taon. Para na ko Ate Pres, mura mo nagidua-duwa ni Parego ni JC Baril, pito kabuk amahan. G.C. Baril. Pito ka Patay na siya, ganun, pito Pero atong nakoy kaila nga, huwag sa kibaw nga, yamba na nay anak-anan, dito sa ilang dapit. Karong pag nagdodo ang mga bata, ibang sususa, pareha mag-nose sa kong anak. Siguro pareha mag-nose sa kong anak, pareha gukudutanan. Nagkatawa lang ako silingan, kaya ang mga silingan na hibaw man. Nga iyang anak sa Sa yamba na. pastila no. Magkaway. Nga kadang yan na Ate Pres. Di maglisod man siya ang pangasawa. Nya naman siya isuon siya. Pwede na rin pangasawon kung imong isuon doon kaya di man anak siya mo Papa. Total, di mo ka anak ni Papa ni mo. Pwede na yun Ate Pres. Putang nila, magsabot sila. Hindi man siya anak. Pero padalitan, katong dapita, naghibaw anay na. Mao na Yung no. sama ninyo pagsulti. Pero kung nagpareha og apelido, di na pwede dong. Uy, Ari siguro. apelido, uy. Pwede na. Pero boto na naon kitang tanan iksuon ra man kita Ate Pres, di ba no? Oo, noon. No? Di ba no? Pero mana... Pero pag abot ni Jesus Christ, Lagi usab ni gyud madali tanan. tayo. Usab ni gyud ang tanan. Anya. Bam, ari ra gud bam, murag nagripo Ikaw, niya ma'am. ni Ikaw, di makakuha na na, Ay, ma'am. bambina kay duna ni si Sahir ko na, bam. Ay, basahir bam. Unsaon man anak bam be? Buta dia pagsanay mo. Nya usare sa ligan, di mo sanay, oy. Mo. Pagsanay mo. Kung sa di pangutanan ni mong ulit, nga mga asawa kay lang apelido sa to. Dili. Mga Mga anak, daghan kay mga anak. asawa pero og lain-lain na apelyido, pero iyang anak sa gawas, pero lain lang apelyido, pwede na. Pwede ra ba? Ang yung pangutanan nga, katong bayhana, anak siyang papa. Apan siya, anak aning laing mama. Dili ka pong pwede kay dugo man na siyang papa. Mo ba? O, igsoon man sa gawas. Dili ka na pwede. Sig lain ka apelyido ba? Oo. Wa kay bawo nga katong ang bana atong babae niya nga dili to niyang anak ang babae. Pagka nga ni ang pareha silang amahan, magsuon yun sila. Dili ay. Ha? Man, Dili man kay... Kay lain manukuan. Ningon man nga asawa nga, pangasawa na doon kay... Dili man magsuon, dili man na anak sa iyang bana di dili o. maka- dili Lain maka- anak maka- man. ang istorya ni Bam, ningon yang asawa nga sige dong, pangasawa lang dong kay di man ka anak sa imong papa. Oh. Ah, pwede?
Ha? Ang lagi, pwede. Pwede rin lagi, no? Pwede ko dili tinuod nga dili anak sa papa o anak sa laing laki. Oo. Si Baril, pwede din na siya magminyo. Nga naman. Pero ang problema, Gulyat, saan man mo pag-explikar sa iyong mga silingan? Di ba nga, ang katong nagdako ang bata, nagtuod bigay mga silingan anak. Oo. Inyong mo. Tama, Ug lagi. magkasal, may ngun nga, Sayop sa siyang mama, Ate Pesay. No? Oo. Para na ako. Di, may payungan na ito ng misulti eh. Kay, problema na. problema. Problema, ha? Gawin na niya, kay Bao, ang mga tao nga anak na sa Oo, imong papa. oo. Nya ikaw, nga asawa ka anak. Ngano man kay, sa di man ko anak sa kong papa. Iskandalo Skandalo, kayo. gubot kay Bam. Matribukar. Matribukar. Oo. Ana na diha magkita og madungog og mabati ang kanang ingon nga walay asong makumkum. Kadiyot sa. Hamatong script pero sa to'y kuan pa siyang pangutana diha, no? Bilayas gyud akong anak. Anya usawa niya pagbawi ko no ba? Mataom na nun. Milayas gyud ang akong anak ugwa na muli na problema ko kung saon ako pagbawi unsa may akong buhaton mo tuo ba ka na mga sa ato pa dili to binuang ra tong iya ha. Binuang ra tong iya, lagi. O binuang ra gani nimo ma'am. Munay dako gyud nimong bawion. Imong bawion. Pwede magingnon nimo nga dong. Dili to tinura kung gingon dong oy komedya ra tong ako. Nga mo undergo na pud ka og kanang DNA test para pag matuod yun nga anak siya sa imong bana. Nasa kapapilisan na. Imo na ang problema kay imo mang kanang tama problema ingon na nga mga laglum kay do dili di mo i-appeal ma'am. Tama. Apa na niya tayo paambit sa iyang bana. Unsa man ba? Gingon dire. Ang kuari ka dire sa panultihon 5 verse 3. Ang mga ngabel, paminaw Pedro. Akong ginundangan. Ang mga ngabil, ano man yung mga kanang gulyat nga ang mga kanang pangandag Pedro, pangandag Jose. Kanang nga ano, mga santos mo may mga himabay? Mabay ka sa taon, oy. Paminaw. Ang panulti Sa Proverbs. Santos ka na, Santos Bernardino, Santos tan sa Bam. Ha? Santos man na si Bernardino. Di lagi kayo. Usa? Si Bernardino, Saint Bernardino ba? Santos na. Di man mabati. Uy. Balik ta. Panultiyon 5, versikulo 3. Ang mga ngabel sa daotang babae, tamis sama sa dugos. Ug ang iyang mga halok-hawt sama sa lana sa olibo. Apan ang inikahuman sa tanan, ang ibilin lamang niya mao ang kapait sama sa panyawan, ug ang kasakit sama sa samad sa espada. Mao ni karon. Anay tabo sa imong bana. Apan dili lang nato natukyon kay imong ka na problemahan kadto man gyud imong komedya sa imong anak. Sa ako nang gingon dili ta nimo i-appeal ka na mga lawom ka igdot nga mga komedya may tungod sa relasyon sa imong anak. Imong ginang bawion, imo nang buhaton og paagi, pangita nimo paagi Magda ka ba barangay kapitan, magda ka ba og kanang lay minister, kana naa sa mga religious community, kami kay istorya sa imong anak, aron mo to siya, nakato imong komedyara. Unya, o parte sa imong bana, nga daghan sa anak sa guwas, pasagdahin lang na. Ang imo lang mong buhaton, binay na karuta si Mana Santa, ngayon mo siyang may mayan. At least, matubak mga umpisa baka siya kay dini karong Mana Santa na kinahanglan ang paghinulsol na may panultiyon sa Biblia sa Joel 2 man siguro to nga kanang gisia ang imong kasing-kasing inay ang imong biste balik sa Ginoo. Joel na. Joel. No, nasa Joel 2 Ay, versikulo. mabay ka po na Joel. Di mabay. Mau ba? Hindi na ako. Hindi ko tingin. Balik ta. Usa to kung gibasa gulyat. Tamis ang mga ngabel sa daotang babae. Wa man gingon diri gulyat og tamis ang ngabel sa daotang lalaki kay laki may amo. Pero kay mo kung punta nung tinuod ba? Sige. Tinuod. Unsa to yung tamis ang ngabel sa tingong gulyat? Tamis ba ang abil sa babae? Di ko mo to. Ano man? Ako man dila ang gipaak. Naman mo kinakatituluman noon. Kung ako ang puzzle, Tihon.